Mayong buntag sa tong mga karundalya, mayong buntag sa tong mga suking titanaw. Kumusta man mo diha, mayong pagpanikay-sikay ninyo. Happy Valentine's Day dahil sa tanan, no? So, karon February 14, 2025. Gisaulog ang adlaw sa gugma. So broad kayo na siya nga pagsaulog, no? Pahinungod na sa tanan. Itong mga ginikanan, sa itong mga kaigagawan, o kanang sa itong mga hinigugmag, partikular asawa, uyab, niya kami sa kanong rondalya among ipaabot no, ang pagtimbayan nyo Happy Valentine's Day, among gidalit ang gugma sa musika. So salamat kayo sa inyong pagtan-aw. Unya magampo ta kanunay mga karondalya ang hatagan tag mayong panglawas ug atong ipalanog pagkanunay ang gugma sa matag usa, gugma sa musika nga mo'y naghatag og kinabuhi, mo'y naghatag og kinabuhi sa matag usa. Labi na sa itong mga solid followers sa matag adlaw sa inyong kinabuhi, nahimong kabahin na usab ang kanungaw rondalya. Happy Valentine's Day usab, no, sa itong mag-uuma sa rondalya. Nindot kayo ang tubo sa humay dere. Kita ninyo ang maayong plaster sa tubo sa humay. Yung pagpanikay-sikay dihay ninyo, no, sa inyong pamahaw sa may mga sudan diha. Okay. Unya happy birthday di ay sa nag-birthday pud karon nga adlaw sa itong mga karondalya. Salamat kaayo sa dugang mga higala na to, no, nagkataas nga subscriber sa follower sa kanungaw rondalya. Og salamat usab sa mga positive feedback nga nakahatag nig kalipay diha kaninyo aron kami usab madasigon sa pagpadayon sa pagtukar og mao nagingon nga padayon kitang mag-uban. Ug salamat kayo sa pagtan-aw. Salamat. Happy Valentine's Day mga karondalya.